Saong pawikan nga hapit mo tunga sa tinalada nakit-an sa barangay na Ilon. Brigada Jomar Pilay sa ibrigada mo. Brigada Live Report. Usa ka talagsaong pawikan nga nakitaan sa daplin sa kabaybayunan nga wala nay kinabuhi sa barangay na Ilon sa siyudad sa Bugo. Ang pawikan ginganlan og Chilo, usa ka leatherback sea turtle. Dali dayong girescue ang talagsaong pawikan kauban ang mga kawani sa National Museum of the Philippines, kauban ang mga City of Bugo Sinro emergency responders ug maampingong mibalhin sa patayng lawa sa leatherback sea turtle nga si Chilo o gidala sa Pulambato Peaceport ug gikan sa Pulambato Peaceport gikarga usab sa usa ka freezer van paingon sa dakbayan sa Cebu kung diin ipaubos sa pagpreserba og pahiuli. Kini nga proseso makatabang sa umabot nga henerasyon nga makaton bahin sa kamahinungdanon sa pawikan sa dagat sa atong palibot. Ang talagsaong leatherback sea turtle nga pawikan mao ang kidadak ang pawikan sa dagat sa kalibutan. Si Chilo mao ang ikatulo nga klase nga nakuha sa National Museum nga adunay gibug-aton nga hapit tunga sa tonelada. Sumala sa National Museum nga ang pagreserba nila kang Chilo mao ang ilang paagi sa pagtampo sa konserbasyon sa dagat o pag-edukar sa publiko bahin sa pagpanalipod sa mga namiligro nga mga linalang sa kadagatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jomar Pilays. Brigada Joseph Bugo City, The Music and News Authority. Kining bahina hatod kanato sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now,